Oo, sige, sige, mga pulo. Oo, pakapinan ako nag-isa. Dahil bartiri na po doon niya isa katanaman. Oo, sige, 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 kanang gabi-gabi. Oo, sige. Oo, sige, sige, sige. Pagpagilog. Pagpagka-istorya. Nagoy kahoy dala. Oo. Oo, na, ako anak, kapado na. Pila man naka order na yung one. Dini ako mga materialis na abot na dyan eh. Kung ano eh, nang silbi na hinabang na si Konggo nang sa gobyerno ba kay tungod atong bagyong pipito. Kusog kayo to siya kay taga-Tigbawan to mga pangalana. Tigbawan yung mga umandang mga plido ba. Dahil magkano vlog mo na eh. Parang problema na nga akong mga kabilya na eh. Ay, no, ay, okay rin eh kay. Puri may ako iatas dili sura na automatic rin na di oh. Kanar po maricho, idumbol rin rin ko rin oh. Pero humana kong malaling dao tong bagyong pipito mo ko. Ano vlog ko oh. Ano vlog na eh. Sus, kaya po kong asawain ko nga, pag-control. Krispitra, wait lang yun. Karoon, nahiburos na nila kawa. Pero wala ka nga amahara ba yung nga, wala ka balor yung nga ipon nga ni. Ang problema, madawat pa nga yung amahara buros. Krispitra, wait ka, krispitra yun eh. Ay, mas, sayro na kay, kung munang hindi sila kumuha itong probinsya, siya pa aturong ko dito, di kumuha dito. Kay muhadok siya yung amahara, kay yung amahara ba nga, muslim yung amahara ba niya? Di karo ito. Bahala na siya niya. Aring taong ko Manila kay gusto gid na ko mga karon ko trabaho mas magpadako ko sa kong kwartang natigom ni dako na kong tiyan hinoon. Sa ako na ko ni abot jud probinsya galisod jud ko anig kuha ning kahoy na unsa naman to ni wala may pasugnod. Hoy Pedro, wala na tay pangsugnod din he. Unsa naman ni? Sige ra kay mga ayaw ko ron taon. Why bi man na Petra. Sige kay ato na ko siya kay manangit ko muuli ko sa muwa mo kay bawo ko si Papa ani. Kay dira na kuya ba ani? Hoy Pedro. Hoy Pedro. Hoy ano sa Petra? Muuli jud ko sa mga probinsya kay paybaw jud ko ni Papa ani nga buros na jud ko ani. Danya. Nami biyahero nga di karo mo nga buros mong biyahero ba sa barko ba? Wala man ni problema kinakamas man ni siya pag ultrasound man ni di umang gasya gaana man kuptan man niya ang mas. Okay, kumati niya po. Yan yung kuptan so di Pito ka bulan og kuwara ba na balik. Disiti ka adlaw pito ka kuha ni. Ikinidigmol ani pitura ka bulan halos mag-usa ka tuig na gani kadako Okay, sige. Busot ko mo. Uli ka nito kay ako po kaya kanay mga akong balay atong balay na kina ikong bagyo pipito man ni siya. mo lagi imbes kini unta ipapadala no ko ni Papa dito kay magpahimog balay wala na stock na dire patay di ko ani ron Ay, ato siguro na itong gugulingon kay kita pamilyar naman tayo. Magtiyanda ko ng tiyan mo. Masur kaluha ka ng pangalaw kay nag-board uy perbuyag in taon ni kaluha di ginoon ko kay kalisod ko ang kinabuhi hapit na jig sugod matagak naman siya god. Sige. Udah lagi ako ba? Kay lokit ang ticket ko uwap po. No sige salamat kayo. Wala ni, mag-isa ka tuig na yung tao walay kuntak-kuntak to Petra sa Manila ba? Wa yun, wa nakapadalag kwarta diri para matiwasing akong balay og papinising na may kulangan eh. Uy, nung sa magpapapapinin ng gaban ha manggana. Bisa makagika na poduhan? Ha, tugon ako gikuha lagi pero wala ko nadala tong gikuha kay di po dihatag. Bali nga sula po kayo nimo kasi gina magkaglaag. Dahil dala cellphone nimo diya. Wala po lagi dala cellphone lagi. Nya, wala yung kontak nimo si ate nimo? Nah, wa ay kontak siya tay umbo adyo ka balo mo si balita. Ngano din usa tong balay de? Kini imong magulang kani kinagwapahan akong anak. Wa gyud nagpadala na kwarta doon na tuig tanawan ni atong balay wa gyud na human ni kapinising ani. Wala di na human pinis sa atong balay pero ay tika balaga mga hoy naman ko para ipalit atong materials ani balasong ka ng simento. Unya, asa mo po ka mga hoy? Ay, hatong kabaulan basig ni makita ko kahoy atong abok ko nin baligya, bahalag brato rang bangan basa mahuman naman atong balay finishing atong ako ate wala pa siguro na atong ate nato dito. Sige, pangahoy dito kaya ko bahala mangita og bayad. Sige. Halis ako papa. Kung na kay makalod ka tawag ito imong magulang dito sa Manila. Kumusta sa to? Sige. Kay mangita akong bayad re. Mga hoy. Kahoy muna naman akong kwaon kay naman pa. Wala tong balay na may repair kay kung ate wala dito pa daw siguro matay na lagi dito sa Manila. Dahil naman kung hato kung ibukaon, halat kay gisambangan. Sa kwari. Asa mo tong balay ay kalimot na jud ko sa katuig na jud kong sigko na kauli diri ba. Si ate man. Uy,
Ikaw din na dong? Oo. Asam nang dalang kahoy imong dauban ang balay nga pag ito siguro tumahuman. Dili kay amo atong balay wala pa nang magpinising kay ikaw wala magpadala-padalag pila na katuig. Lagi. Ako na ibaligya kay Oh, tanawan ta na kita kumangkon. ato sa kuno ni papa kay wala Wala na asa asa di si Papa Pilimon di ay. Ito ato gahulat kay siya may nangitag bayar in kahoy akong gidala para pinising sa balay. Ano ba? Ako sa muwari sa kuwari. Oh, sige sige kaya tuon sa papa nito. Wat ako kadiyot kasi sakit akong tiyan oy. Tawagan mo na ako. 3, 4, 6, 5. Hello. Oy, maimbuntag dia. Kumpare. Si kumpare pili mo ni mo ni. Nagpost man ko ka sa Facebook nga mopalit ka og kahoy para pistaan nimo karong Enero. Oo, nangahoy to akong anak si kuan ba si Juan katong imong kinugos. Oo, nangahoy para tiwas lagi ani mo pinising kato akong kinamagulangan nga kinagwapahan pong anak liwat pud sa imong kumare. Wa na magoy padapadagon nya ako. Nangahoy to akong isa ka anak para itiwas ani mong balay. O pila man kabangan? Oo, sige mga pulo. Oo, pakapinan ako nag-isa. Dahil bartiri ra po doon isa katanaman. Oo, sige, kanang gabi-gabi. Oo, sige. Pagpagilo. Pagka-istorya. Nagoy kahoy dala. Oo. Na, akong anak, kapadaw na. Pila man naka order na yung kan. Ingon si kumpare na ko, Dre, nga pulo ka ba nga, ana, di na. Anay, 1, 2, 3, 4, 5. Kulang mag-5 kabangan. Oh, sige. Ihatod na naman niyo yan, namo daaning 5 ani pare din. Kulangan sa amig 5. Sige. Sige, salamat pare. Sulbad yung problema na to ani dong. Skip po sa bagyod. Kasi mo ihatag. Surprise, yung nga mang nag-uul ka. Ay, yan Ano surprise? Paigyo, gano? ang kahoy lagi ko. Sige. Naadyo pa asok ato kadyot. Kisa man. Basta may ipakita na ako nimo. Sige, kaya akong kaliwag bangan na yung giko Andre. Pagdali ha. Oh, sige, kali ko. Dula na po kadag TikTok. Ay, paano ba surprise nimo? Saan man? Ganaw si ate. Uy! Kinsa ni? Ate. Ate ni mo ni? Oo. Wala ko kay laki ni dako manggod. Hastay mo tiyan ni dako sad. Naung suman ka. Sus nadigmulan ni tawo dito pa ay. Sus naunsa naman taon ay. Hing adto kag Manila kay para magtigom. Pero ngano ka nang tiyan man tao nimo ang napuno sa tinigom. Wala tong bali, wala na man og pinising. Usa lagi katiguman ni nani din kadako mura magbangko na ga interest perimente Kinsa may amahanan ni? sa Manila. Gusto na kong idalon nimo dito imong kaipon dire. Gusto kong atubang anak niya. Usa man dato na sa kaliwat o dili. Ha? Medyo dato. Medyo dato. Usa man sakto. Ang medyo ra. Ingon ko nimo ha. Balag mag-igat-igat ka. Basta safety lang ang big. Ano man na? Bing. Ang pag-anak pa kay nata sa kamera. Sige. Sunod si Mana. Dala diri imong kaipon kay di na ako na madawat nga diburos ka. Masalas mo. Grounded ka dito sa balay. Kung so na to. Pisuan na sa kwarto. Baling panikamot na itong trabaho. Naburos na day. Pagkawin lambi ni trabaho ani. Si Papa, grabe kaayo. Grabe kay si Papa gyud. Ngano magati ano kay magana bintana na basig mo ang magana. Oh, babawar puno na. Si Papa mo gud. Ngano si Papa de? Na Kini akong anak. Sa ano na ako. Kapit ko ba mga anak yung matagot na po siya. ngano di si Papa dili mo dawat na. Temsa. Ngano na ko daw gusto kong alam dire? Nako, patay tayo dyan. Gilibak ko rin yung duha. Nako, Wala ba kalibak ka? Kung gilibak pa ka, di nga makadungog ka. O hinuun ko. namaon na dyan. Pero mo na ni Petra ha. Gakatagbo mi dito ninang nimo dito. Kung siya na siya karon. Nako. Dako kay sa paglaom nimo kay ikaw may kinamagulangan. Pero unong niburos kuno ka, nahatag kuno kag kaulaw namo. Sukad karon, ayaw na ko tawaga og papa ha. Kung ikaw kumulaban ka niya, ayos ako tawag kag papa. Di na ka pwede mulakaw dito Manila. Diri ra ka pundo sa balay. Nahi kasabot. Sabot. Sige, imulakaw ko.
Asa man ka padulong pa? Ayaw na pagbuot. Tapos yung silyo, ana. So, may problema na mo. Tabangin ko dong ikisip ko. Asa magamagi? Dili na siguro. Saan alam ko? Oh, sige. Sige, Asaon sa kanan ko. Dili na ikaw una. Saan ako dito sa ubos? Ako una. Okay, Ano di, ako may... Ito, Ikaw mo musalo na ko. Ako Sige musalo? na. Oh, sige na. Hindi. Hindi. Tama ka rin eh. ay, ayaw, kanyang mga makapanganak niya. Hat, ay, gamas man ha. Ay, ko lagi. Hop, tika lang. Hinihirak. Wala ko po din habang wala kasi papa sini. Dawatan ka na ko rin ko. Mahalang piso, basta makaya. Pari. Hello, yari. Salong ka lang ko. Kita ro. Ibulayat na yung ko. Di ambak na asa na mga. Kung kagay, gugwambak mo ka dayon. Di rin na po kong kahulat. Nausa, kira. Nakang nabali naman yung anak. Ano sa nila ko dir? Sikari! Diri. Asa ba sikari? Magkaya ka sikat eh. Git, ano, nausa naman akong piano. Kasabaan di ko sa akong darling na ko ano yung Pedro. Pagtaro kaya kung sikari ko so. Kaya, 1, 2, 3. Kira. Uli. Salamat kayo. Ay, sama ni Papa ha. Salamat kayo. Ay, kainit ko. Ay, luwi doon, bibintang. Nakapanganak ng takong kahat sa barko. Ay, ang papa ka din eh. Uy, kaning! Nanganak na dyan tayo sa Pedro. Ay, nung sa nagkaanak naman ka nga. Ato kang inirorgi ka niya. Ako iya pa to, pabuwari yung mga naka. Tapos maunsa na mo, maunang ginis siya. Bilang makita. Limang kagmigikan ko, January, nakabike ko dire. Kuan, di ko dapat ng pwesto. Ano kagalihok din ha? Naglihok ko, pero usap na pa ito. Kapag hindi ko lang kay... Bali, way helper ko. Way helper. Kapag kilawas. Na ato ang ginato ni si Papa. Ya. Nitakas na gani ko dito. Niya usap niya sa papa ni mo. Masuko mo gito siya, di gito siya mo ang ko na itong anak. Di ko siya masugot ang anak. Niya, mo okay siya magpapa ko. Di ko. Di ko siya mo okay mapapa ka. Di sa'yo kaya ni. Ako yung diskarte na. Tara, makuik. Hino. Makita mo tayo. Aliwatan yun yung mo dito. Wayak yun eh. Lalaki na yung babae. Ha? Kuan, lalaki tapos medyo babae. Nabayad dito yung buwagan na eh. Oh, medyo rin ito. Medyo rin siya. Medyo. Ako diskarte ni papa ni mo. Ang tara na, Eh, di- makuik. Kay kung kaso na di siya musugot og kuan nang mupapatan niya, say na adto na sa inyong barangay pa atong pabunyagan kay ato kay pista sa inyo ha. sakto kay pista. Oo. Haron ang papa nimo pagkuguson to ani, haron mo kumpare ra. Uy, sa mga ka pa, hinuktok magkana pa. Igutom ko. Ay, gigutom. Panay po rin, gigutom po ko. Sugad nga niburos to imong igsuon. Wala tay tarong kaon. Panay pada kwarta. Pareha kita ni Pod. Wala na pumuntik pa nga, hindi ka problema po. Kung iksuon Pod. Kumusta na ka? Ay, siguro nakaanak tug dili oras atong pag-ambak sa bintana. Kay ngano gitabangan man sa pud nimo paambak sa bintana unyag nakaanak tug dili oras. Katong tiil ato nabalit sa nawong. Sa pinag mo tamas, hindi ko mo dawaton Pod. Dili dawaton. So ako problema karon ang dili dawaton para maambak sa bintana. Mga John, na natin padulo. Kung magkita lang mi adto. Di gyud ako sa ilon nga anak yun. Kaya nga naman, naliwat magkainin mo to si Petra. Buyag. Asa ito naliwat dahil? Inay asa to naniwat. Payong, ato magi latest taxi kay wa ito ilaing ko ani. Tong payong to na temporary tag sako laban. Pero kung na, ato tagto kay dudol sa oh, Tara. ayo. Ikaw Juan, paglungag sa dagay dito kay warag gutom na kaya. Ayo. Ay, tao, maglong ako o tao akong paano? Ayo. Ang pagtahan. Uy, Kuan kisa man na. sila nga ate. Ate, Ay, katong pinakagwapa ni mong anak, si ate. asa no? Uy, Mami. Ganda lamang kag pangkalan uno. May kay gutom na kay ta diri magdala pagpalakan uno. yan ang bana. Kinsa man eh? Yang bana. Muna ko bana si mga anak. Si mga papa nimo. Ha? Pilino? Pilimon. Nakuso. Gusto ba si Papa tayo? Patay tayo. Sa oras nito. Taas akong dugo. Kasi paligura para maubos ang dugo, Papa. Ay, wala. Pinigura na. Bugat po kayo. Bato po. Ada to. Ari, lingkod. Ganong di balik po man ka. Pa, pare, duwata po lamang po ni mong apo pa. Ihatag din mo na ako imong apo. Galisod magani bigboy na nimo igsuon nga dako kung kaon. Dalagan mo nimo apo. Kaya manarbahan mo balik na po. Oh, trabaho na po ka para muda ko na po na imong tiyan. Basta ginam kag ikat-ikat.
Wala na sa giganti ka. Unsa na ini? Ikaw madili ka tigsampat, di ka tigsampat ang istorya mga dagko. Ay, sige, kamares na. Sa sir ni Petra. Sa to pa dai inaw di ko grawat sa arin na mundo ano. Sakto, magnunong ka na ako. Kay dili jud dawat ninyo nga ako mong mga anak. Di okay ra po ni. Kay mapabunyag dollar pista sa inyo ka aron magpabunyag ba ni. Aron magkumpare lang man ta. Asa imong anak magkumpare lang mong duha. May pa, magkumpare na lang ta. Ah sige magpabunyag be. Pero sa asa man to nga usa man adlaw dong magkwadre pista inyo Sunod si Mana. Ba na? Oh. Oh sige sige. Magpabunyag. Ubani dito. Ikaw di ka mo. Dili ko muban. Kay Ari sa bunyag ko muban. Oh sige. Ay dire, duwating ko sa munisipyo, si Dula. Dre, magpabunyag akong igsoon, Dre. Sige, saka bunyaganan. Mga kinikaran, sa kadawa, Dre. Bunyaganan. Are are. Amugugos no? Mukugos. Sige, magbunyag-bunyag mo dia. Gusto mo para kami. Oy, dara para gini ay. Barangay mo na sakto. Sakto na. Mas kaya pare ng restaurant ng ganyan ayo, di mo na kasaltar. Okay na din na. Oh, sige. Kung kusa nga yung direct mo yung amahan. Magkusa. Ay, kaya yun na. Hindi ko kapalo mawin ng bata. Di, tara ni. Bulit. Asa hukon kay. Oh. Oh, kita mo train. Kinugos. Alam kong ako. Naisahan yapon ko nilang kawan ni. Saya ako dalon sa rin.